Mga pantalan ug bus terminal gidagsa sa mga pasahero nga mamauli alang sa Pasko. Traffic enforcers way pahulay sa pagdumala sa holiday traffic, samtang mga may bus gipabiyahe sa airport kay kuwang ang taxi. Gi-inspeksyon sa mga pulis ang seguridad sa mga lugar nga hugupan sa mga tao panahon sa Pasko. Mga pulis nanaygon apan maoy nang hatag sa ilang gidaygunan. May ngapon Sugbog, Kabisayaan. Gibantayan sa News 5 ang mga bus terminal, pantalan ug tugpahanan karong bispera sa Pasko. Atong kumustahon ang maong mga lugar. Operasyon sa Mactan, Cebu International Airport normal ra bisan pa man sa pagpangabot sa daghang mga pasahero. Pagsugwak sa mga pasahero sa airport magpadayon hangtod bagong tuig. Si Ryan Sorote sa report. Padayon karon nga nangabot ang atong makigsuunan sa Mactan Cebu International Airport. Ang uban na karon sa tugpahanan aron maghuwat sa ilang mga flights ug ang uban miapas jud karong adlaw aron makauban ang ilang pamilya sa Noche Buena. Normal ra gihapon ang operasyon sa Mactan Cebu International Airport bespera sa Pasko. Naka-standby ang security personnel sa airport, ingon man ang kapulisan. Wa say puas ang pagpangabot sa mga pasahero. Nagsunod-sunod ang pagpangabot o pagpanglarga sa mga eroplano. Daghang mga pasahero ang sayo nga nangabot sa MCIA ug naghuwat na lang sa ilang mga flight. Waray gidugang nga mga flights karong Christmas season bisan daghan na mga pasahero. Hinuon, puno-puno ang mga flights karon kung itandi sa normal nga mga adlaw. Karong Christmas season, moabot og kapin 8,000 ang average nga gidaganon sa mga bot nga pasahero sa domestic flights matag adlaw. Dulan 12,000 usab ang arrivals sa international flights karong panahona nga madugangan pagid hangtod sa katapusan. Niadtong miaging semana nagsugod og daghan ang mga pasahero sa tugpahanan. Ubay-ubay usab ang mga langyaw nga Koreano ug Hapon nga nangabot sa Sugbo alang din himo bakasyon. Di sa bagpawahi ang pamilyang Amodia na taga Zamboanga City nga nangabot sa Sugbo aron din himo magpasko ug magnuling hayaw. Nagatulami diri sa syudad ng Cebu para magbakasyon. Ano diri magyud? Because we find this place very interesting and very safe. Giday gusab sa grupo ang bagong hitsura sa MCIA ug ang kalimpyo na sa tugpahanan hilabi na sa mga pansayan. Dira sa problema ang mga bot nga pasahero tungod sa mas komportable nga taxi terminal. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Libuan ka mga pasahero ang midagsa sa Cebu South Bus Terminal. Samtang first come first serve basis, hugot nga gipatuman ang mga kasika sa terminal gisunda ni Jinky Rusit. Matag bispira sa Pasko, ingon ni kanunay ang sitwasyon nga atong makita din isud sa Cebu South Bus Terminal. Gani ang mga pasahero nag-iyahay na lang og paningkamot aron lang makasakay sa bus. Karong adlaw gilauman nga mabot sa 80,000 ka mga pasahero ang mudugok din isud sa terminal. Nunot sa gipatuman nga first come first serve basis apan dunay giuban nga abtik makapangita og paagi nga malutsyan ang mga CSU ug gwardya sud sa terminal. Kini tungod kay nahutda na og bus ang ubang mga rota paingon sa habagatang bahin sa Sugbo. Apan giklaro sa Assistant Operations Manager sa CSBT nga dunay igong bus nga makaakomodar sa tanang sumasakay. Matag peak season, di mo menos sa 300 ka mga bus ang mobiyahe matag adlaw. Sa pagkaroon na po may mga bus, pero di po nato kalikayan nga usahay mahubas yun kay tungos kadaghang pasahero niya wata kibalo kung say dagang dito sa highway basig ma-traffic niya labi na yung Oslo kay tag 4 hours man ipaingon dito pagbalik 4 hours so malangay yun. Namatikdan nga hapsay ra ang sistema nga pagpalinya sa mga pasahero. Dunay mga railings ug dunay tent nga kapasilungan sa magpaabot. Ang mga mabdos ug mga senior citizens lakip na ang PWDs unahon nila pagpasakay. Si Florencio De Balucos nakauyon ra sa sistema nga gipatuman sa terminal. Okay, nakauyon ra ko sa ilang pamaagi kay dunay linya o dili samok ang ilang pamaagi. Ang LTFRB Help Desk mipahibaw nga sukad gahapon unumra ang naglukat og special permit. Usa ini ang bus, samtang ang 5 public utility vehicle. Wa sab sila'y nasita nga driver nga kuwang og mga dokumento sa ilang pagbiyahe. Ilan sila pwede mag-pick up asa ang destination nila
ditso ra sila. Di sila mag-pick-up. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Wala maato sa mga biyahe sa barko ang pagdagsa sa mga pasahero nga mamauli alang sa Pasko. Pipila kanila ang na-stranded ug miagwanta sa paghuwat aron lang makauban ang ilang pamilya. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Kung dunay last minute shopping, duna say daghang nag last minute boarding, kini mo'y nitabo karon dinhi sa Pantalan. Din nagsugwak ang mga pasahero aron makaapas sa last minute nga biyahe paingon silang tagsa-tagsa ka mga dapit. Tungod sa kadaghan sa mga pasahero ug kataas sa linya, ang uban nang yaka na lang sa sawg samtang nagpaabot silang biyahe. Kining managhigala kagahapon pa ni linya apan wala makasakay sa mga biyahe sa barko. Karon pa silang adlaw makalarga paingon sa biliran. Kulibok naman mo to ganihang kadlawon mga 4 o'clock naglukat mig ticket nagpila perting taas sa gyapon ang pila. Wala mami mag-expect nga daghan karon og pasahero. Kay atong niaging kuan gamay raman og pasahero karon nga daghan man kay pasahero mo na nga ang amo bahalag unsay among masakyan basta importante nga makauli mi ato mi mag New Year. Si Manong Deli Carba, bisan sa kadaghan sa karga, miagwanta sa kahuot ug nag-apas nga makapamasko sa ila sa Tubigon, Bohol. Ako pa man gahapon ko di, pwedeng makalarga o di katugtas mong kaniya kay tangon niya tani itong trabaho. So, gwanta lang tayo? Gwanta lang yung tani kay watay mahimo. Sige lang ho, karon ra bitaw. Kasakay ni okay naman, naabot naman na to. Nagyaka na lang sab si Geraldine Remilio samtang nagpaabot siyang biyahe human na delayed ang ilang barko nga sakyan paingon sa Manila. Nadili daw ang barko kaya ngayon ang sakay. Dapat bukas pa ng 9. Nadili lang. Samtang nanawagan usab kining usa ka pasahero sa mga tourism officials tungod sa mga langyaw nga nangasalaag ug wa masayod sa mga biyahe. Ang akontang waste ba kanang tourism department na to, nauntang nga rin nga nag-assist, nag-guide ba. Daghang kay mga tao, daghang kay foreigner, maluoy ko nga, they don't know what to do. They don't know where to go. Yan ay dako kay karatula nga to, fully booked. May na usa ka guard nga to, nga nagsulti nga, ano diha, nga to, pero no guidance, no support. May tatog ma-assist ba kay, para nang ko ba, this is part of the Philippine experience, Christmas, pero the chaos is getting worse. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gi-inspection sa mga pulis ang mga vital facilities nga gidagsa sa mga tao karong panahon sa Pasko. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Karong adlaw mas hugot nga seguridad ang gipatuman sa kapulisan. Kaganihang buntag ang bag-ong regional director sa kapulisan sa Rion 7, uban sa mga sakop niini, nipahigayon og inspeksyon sa SRP, terminal ug carbon public market. Unang gibisita niini ang mga naninda og pabuto nga gipahimutang sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa South Road property. Way nakitang kalapasan ang kapulisan sa naninda og pabuto human gituman sa tagsa-tagsa ang mga gikinahanglan sama sa permit, fire extinguisher ug pundo nga tubig. Gidiscourage sa PRO7 ang naninda sa paggamit og tubig ug giawhag niini nga mag-andam og usa ka sakong bato kay mas epektibo kini itandi sa tubig simbako dunay motumaw nga sunog. Pag water kasi minsan lalong nai-enhance yung fire pagka chemicals. So buhangin mas suppressant sa fire. Kagahapon giinspeksyon sa mga pulis ang mga tighimo ug pabuto ug ilang giembargo ang wala masubay sa gitugot nga standard ug pasakaan og sumbong ang nakalapas. Si Jocelyn nga namaligya og pabuto sa SRP nagkanayon nga hinay ang palit sa buntag sa dispira sa Pasko ug mukusog kini karong hapon hangtod gabii. Atong niagi sa tuig kay hapon na may kusog. Inaron ora sa hinay pa man. Daghang mamalit ini kahapon hangtod unyang gabi. Oh, unyang gabi. Sa inyong mga kuan lang sa inyong mga customer, especially na no smoking, ana. Oh. O dili man ni garilyo diri. Among gid badlongon. Si PNP Chief Ricardo Marquez nibahad nga namanubag ang mga regional director Lukop Nasod kun dunay pulis nga magpabuto sa armas atol sa pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Ang sabi niya, he will gauge us doon sa aming actions or activities. Pag marami nagpapaputok tapos wala kang action taken o wala kang operations, that means nagpabaya ka. That's why we are conducting operations, we are conducting
inspection, ganitong random and unannounced inspection din. Magkakantak din kami para mag-comply sila. In fact, even before this, weeks before, I ordered my provincial directors and city directors to meet with the financiers, investors. Sinabi namin sa kanila, we warned them na wag silang mag-invest sa malalaking paputok dahil masasayang ang investment nila. Gimandoan ni Gaarlan ang iyang mga sakop nga awhagon ang publiko nga di mo gamit og pabuto karong gabi aron malikay sa disgrasya ug adto na hinuon magsaulog sa Pasko sa Tambalanan. Tambag sa PNP sa publiko ug sa mga pulis nga mutan-aw na lang sa fireworks display. Let us remember that ang Pasko ay birthday of Jesus Christ. Before anything else, before any merriment, magsimba muna tayo. Let us pray and wish the Lord happy birthday. This is Jesus Christ, birthday niya bukas. And spend time with the family, merriment na lang sa kasiyahan. Yung pagsindi ng paputok ay ano lang yan eh. It's just sabihin na natin added fun lang kung sakali yan. It's not supposed to be part of the merriment but naging kaugalian kasi. So kung sakali mang gusto pa rin nilang magpaputok or magsindi ng mga luces, yung mga fireworks na safe, yun ang piliin natin. So we do not want as much as possible na merong masasaktan during the Christmas holidays. So let us be careful. Sana walang stray bullet. On the stray bullet. Nakauyon si Gaarlan sa gipatuman nga seguridad sa tagdumala sa South Bus Terminal ug mimando sa Cebu City sa Police Station 5 sa pagpahigayon og random inspection sa terminal aron mahadlok nga mosulod sa terminal ang magdala og hinagiban. Directed the city director and the station commanders to conduct random inspection. Selected lang sa mga buses because we cannot inspect all buses, but if we will conduct random inspection, kung may mga dalang firearm kung sakali ang mga masasamang loob o yung mga may binabalak, at least we can deter. Once I told my city director and the station commander to conduct random inspection from time to time. Tuloy-tuloy ito. Tuloy-tuloy. SOP na ito. Lakip nga giinspeksyon ni Gaarlan ang Carbon Public Market. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dili na kay daghan ang tao sa mga supermarkets nga migdagsa alang sa buot mag last minute shopping. Sagad kanila naglikay sa bagang duot sa katawhan sud sa mga malls. Kini ang gisubay ni Ryan Sorote. Di sa makagahapon nga gidumog ang mga supermarkets, minus na ang mga nangumpra karong adlaw alang sa last minute shopping. Dinhi sa labing unang 24-hour supermarket sa Kabisayan, pipila lang ang mga nangumpra alang sa ilang pang Noche Buena. Sagad kanila nangumpra na daan kagahapon aron makalikay sa pagdagsa sa mga pumapalit karon. Naobserbaran nga sayo nga namalit ang mga tao og pangkonsumo tungod sa taas nga bakasyon, diin ang uban nanguli na sa probinsya. Matod sa store manager, midaghan ang ilang mga customers sa nakalabay nga mga adlaw. Yes, of course. We increased the traffic for this entire month, actually December, since we opened the store for 24 hours operation. Usa sa nangumpra si Dondon nga taga B. Rodriguez alang sa iyang gamay nga tindahan. Wala niya problemaha ang pang Noche Buena nga una niyang gikumpra. Para di ta mo ba? Masiging-siging bitaw. Akan ni para tindahan lang ni. Kay para ugma wa tay kumprahon, relax sa balay. Kay round the clock ang operasyon sa supermarket. Sugaton sa napo ka mga staff ang Pasko na nagtrabaho alang sa ilang mga parokyano. Sama sa ilang igsuong tindahan, doon na ray igong supply sa mga nagunang paliliton karong panahona sama sa pang Noche Buena. Karong hapon o gabi gipanglantawan nga mudaghan ang mga mag last minute shopping. Actually, they are very happy to they heard that we open 24 hours because instead they're going to other store which is already closed. They're going to drop by here directly. Hangyo sa Department of Trade and Industry nga bantayan ang mga mapalit nga mga produkto kundi kini expired og dunay depekto aron mareklamo kini sa ilang buhatan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga pulis ug mga kanhi libod suroy nga mga bata na naigon kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kining 5
ka bata nagsulob sa uniforme sa pulis mo inipukaw sa banagbanag sa sayong kabuntagon kaganihang alas 5. Ilang gidaygunan ang San Nicolas Police Station uban sa ilang inahan. Human silang pagkanta. Nagsangkiig kining bataa nga nagsapnay sa pangnot si Buena nga gipakapinan og bugas nga gihatag sa kapulisan sa San Nicolas Police Station sa Cebu City Police Office. Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo! Thank you! Thank you, sir! Tambal, may na. Tambal. Salamat. Salamat. May tambal dia? No, sir. Walang sa. Pagkagyo may tambal dami. Lalat na. Tambils. May nga nami pang natsibay. Human ang hatag og pinaskuhan sa mga bata. Ang mga pulis na sab ang nanaygon sa kabalayan sa Barangay Pasil. Kuyog ang mga bata. Apan inay sila maoy hatagan. Sila mo'y nang hatag sa pangnotsoy Buena. Ug na po kakilong bugas sa ilang gidaygunan. Ang usa sa ilang gidaygunan ug gihatagan pangnotsoy Buena. Nang lugmaw ang mata sa kalipay. Kay karon pa sila nakadawat og pinaskuhan. Katapusan silang nanaygon sa Barangay Calamba nga sakop sa Police Station 6. We titled it Pamaskong Handog para sa ato ang families, less fortunate families sa within our area or responsibility sa 6 barangays na to. So we choose one recipient each barangay katong wala ka-avail bitaw sa mga basic services sa ato ang government para ma-feel sa families and then to the children we are important, they are important to us. Matud ni Barandog dunay nagsuporta sa pagpaeskwela sa mga bata nga uban kanila ug panaygon. Makadasig kini sa ubang kabataan nga anaa sa kadalanan. Iyang giawhag ang mga non-government organization nga magpakabana sa paghawas sa mga bata nga libod suroy sa kadalanan. Ang mga bata nga kuyog nila gikan sa kadalanan kaniadto. Ang kani atong mga kids naagikan po ni sa karsada. So gikuha nato ni gi-adapt nato ni sa atong police station including sa pag-eskwelahan nila. We help sa tabang sa atong personnel nga maka-share mig ginagmay nga kuan farming per hour salary to help them kaning mata. So ato ra sa silang gi-continuous nga even this season gi-continuous nato ni sila nga kuan kanang tabangan nato. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka traffic enforcer nga nag-alas Santa Claus samtang nagman sa dagan sa trapiko gitapukan sa mga bata nga nalingaw kaniya. Si Leslie Caminari-Vistil sa report. Aron paghatag og bilis sa Pasko, usa ka traffic enforcer nga nagsulubog sinina sa Santa Claus ang nagman sa traffic sa downtown area. Bit-bit ang naandan ining red bag, padayon niyang giatiman ang dagan sa trapiko sa mong dapit. Ang bit-bit nining bag, adunay sud nga candy, tud kay aduna man say mga bata nga malingaw ug muduol kaniya aron magpa-picture. Si Christian Abilianosa, mihimo siyang tulumanon isip dancing Santa traffic enforcer sud sa duha na katuig. Ipakita ang espiritu sa Christmas nga ang CCTO nagay Pasko. Nasay kuan sa mga commuters nga nagkuan lang gyapon og Pasko. Nagsunod gyapon ta sa Ginoo. Karon ma-feel sa ato mga drivers, sa ato mga commuters na it's Christmas. Subli sab nga mipahimangno si Abilianosa sa tanang driver nga mosunod gyud sa lagda sa Cebu City Traffic Operations aron di kini madakpan. Matud pa ni Abilianosa nga kun mosunod ang tanan sa lagda, husay ra kaayo ang dagan sa trapiko karong Pasko ug bag-ong tuig. Subay gyud sila sa lagda sa trapiko para dili ta ma-traffic pirmi dinhi sa atuang syudad, labi na nagdaghan na kayong sakyanan. Dili na gyud nato na balantayanan kay nato, butuman ta unsay mga lagda para wala na samok hapsay ang ato ang kadalanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminari-Vistil, News 5. Matag Noche Buena, usa sa mga sagad sawan sa pamilya, mao ang lamian nga lechon baboy. Atong susiyon sa report ni Jinky Rusit kung kusog ba gihapon ang negosyo sa lechon karong adlaw. Aniya atong lantawon.
Tuig 1999 dihang nagsugod siyang negosyo nga lechon si Rico Johnson. Buwan sa Abril nitong tuiga, giimbitar siya sa birthday party ni kanhi Presidente Joseph Erap Estrada kinsa gilamian sa iyang templada. Didto na nagsugod og boom ang iyang negosyo. Sukad niadtong tuiga hangtod karon, mapa-peak season man o dili, taas ang demand sa iyang orders apan mas grabe kini karon labi na kay Pasko. Para nako basta litson na murag wa kaila ang tao og krisis mukaon gid og litson nya siyempre nagkasaka ang orders. Gibutyag ni Rico nga siya ang mangunay sa templa ni ini. Matag lechon baboy, nagkantidad og 3,500 ngadto na sa 8,000 depende sa gidakon. Siya sab ang labing una nga nagpasiugda sa spicy lechon dinhi sa Sugbo. Doon na siya'y tangkal alang sa mga binuhi niya nga baboy. Iyang gisiguro nga limpyo og dekalidad ang iyang gibaligya nga lechon. Ang quality sa atong lechon atong gipaninguha nga mas moayo pa gyud. Karong adlaw lang, ubay-ubay ang orders nga nadawat nila tungod kay halinon kini nga pang Noche Buena, labi na sa mga dunay kaya. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Acting Mayor Edgar Labella dili buot mo bakasyon karong Pasko tungod sa dakong responsibilidad nga iyang gihuptan karon isip amahan sa syudad sa Sugbo. Ang report ni Leslie Caminade-Vistil. Wa usay bakasyon si Acting Mayor Edgar Labella karong Pasko tungod sa responsibilidad karon nga iyang gihuptan isip amahan sa syudad. Ang iyang pamilya ug siya mismo mo'y may desisyon nga diri lang una sa Sugbo mo selebrar sa Pasko ug bagong tuig aron kun adunay emerhensiya dali siyang makatubag niini. Dili buot ni Labella nga mo kumpiyansa labi na karon nga grabing huot nga dagan sa trapiko. Dili lang siguro kay acting mayor man. Lisod kaayo na niya mga emergency situation. So it's very difficult if you have to cross the ocean or the sea just to be able to meet the contingencies. Gipasabot ni Labella nga doon nagyoy mga kahigayunan nga ang usa ka public official kinahanglan mo sakripisyo isip iyang responsibilidad ngadto sa katawhan. Gani subli siyang mipahinumdum sa tanan nga ang usa ka public official dili kini usa ka gahom kundi usa ka responsibilidad nga angayang ampingan og serbisyuhan. I don't know why people think of it as a power. It is responsibility. It is accountability. I don't see any glamour, something like for you to flaunt it because it is responsibility. You know, even if you consider it as fame, you know how fame can turn to shame if you do not do something good. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade-Vistil, News 5. Rota sa may bus gikan sa SM sa North Reclamation Area ngadto sa Mactan Airport gisugdan na og pabiyahe sugod kaganiha. Usa sa girason sa pagbiyahe niini mao ang pagkakuwang sa mga taxi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Gitugutan na sa LTFRB ang franchise sa may bus sa SM nga mobiyahe gikan sa SM City sa North Reclamation Area hangtod sa Mactan Airport. Kaganiha gisugdan na ang pagpadagan sa tulo ka mga bus. Ang pick-up point magsugod sa parking lot sa SM sa North Reclamation Area hangtod sa Mactan Cebu International Airport Domestic Arrival Area. Ang ruta nga dunay 25 pesos nga plite mo biyahe sugod sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi. Usa sa giingong hinungdan sa pagpadagan sa mga bus maong kakuwang sa taxi sa Sugbo. So we are hoping ang mingaw-mingaw pa man pasahero kay bag-o pa ba starting from now. We are hoping from January full blast nami. On that day, mga 6 siguro, mga 18 na. Gibana-banang tunga sa oras ang biyahe paingon sa airport. Sa sunod nga mga adlaw, duha ka may bus ang magsunod sa usa ka biyahe. Kung maaprubahan ang prangkisa sa dugang mga bus, tag-upat na unya ang magsunod. Temporaryo pa ang mga bus nga gigamit sa ruta nga padaganan og mga Volvo o Mercedes-Benz nga bus. Iduhan usab sa pag-abot sa hybrid buses sunod buwan ang paggamit og top card payment system sa mga pasahero. Actually, nana ang mga Volvo, pero ang ihulat na lang namo ang final decision sa LTFRB for franchise. Dali na kayo? Dali. Kaysa mag-taxi ta, pila ato mabayaran, whereas kini 25 lang. So, dako kayang save, di ba? Dunay mga sensors ang mga Volvo o Mercedes bus nga ma-detect sa traffic light switching system aron dili kini matanggong sa red light. Doon na sa koordinasyon ang operator uban sa mga traffic enforcers sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu aron hatagan og priority ang paglusot sa may bus.
Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga ginikanan gipahimangnuan batok sa kadaot nga mahimo sa mga pabuto. Samtang walay Christmas break ang mga traffic enforcers alang sa pagdumala sa holiday traffic. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Nagiyahay og bakasyon ang mga empleyado nga way trabaho. Apan ang tanang mga traffic enforcers way pahuway karong adlaw hangtod na sa bagong tuig. Matod sa Chief of Operations sa CCTO, ang mga traffic enforcers ug parking aides dunay trabaho karong adlaw ug ugma. Extended og usa ka oras ang ilang mga trabaho aron ilang maato ang pagdumala sa holiday traffic sa mga malls, downtown area, uptown, Talamban ug Mambaling. Ang atong tanang enforcers gipull out nato ang katong dili nga mga busy nga daan, atong gipull out unya ato silang gipa-augment diri sa downtown area, Carbon area, Magallanes ug sa malls. Samtang mipahimangno si Acting Mayor Edgar Labella sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak batok sa mga pabuto. Iyang giawhag ang tanan nga di na lang mogamit og pabuto aron makalikay sa disgrasya hilabi na ang mga bata. Usab atong gipahimangnuan ang atong mga ginikanan labi pa sa ilang mga anak nga mga minor de edad pa nga dili pasagdan nga magunit-gunit o magpabuto bisan asa kay wa gyoy bag-ong tuig o Pasko nga way nahitabuan nga nay nga samad ang uban nga pungkol. So it's better to be preventive rather than reactive. An ounce of prevention is better than a pound of cure. So mga ginikanan, bantay ang inyong mga anak, magsaulog kitang nga luwas sa atong Pasko karong tuiga. Nagpasalamat sab si Labella sa mga pulis ug mga tanod sa ilang pag-secure sa Misa de Gallos sa Dakbayan. Sa iyang paglibot sulod sa siyam kakadlawon, wa siya nadawat nga mga reklamo gikan sa mga nanimba. Nga we had a very peaceful Misa de Gallo masses for the last 9 days. Katapusan karong adlaw, kini akong gi-attribute sa atong mga kapulisan o sa atong mga sakop sa mga nagkalinlaing tanod sa mga barangays sa ilang visibility kay kanang makit-an gyud nga naang atong kapulisan na ang atong mga barangay tanod. Ang mga ingnon tadaotang elemento will have second thoughts or making or committing acts nga makadaot sa atong katawhan. So to them, thank you very much. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Happy Day mga igsuon! Ikawanong Dagitab Festival sa Dakbayan sa Naga, nagmalampusong gipahigayon kagahapon. Kagabion sa Naga gipasidlak sa mga maaninot nga mga pasundayag sa mga nagkadayang tunghaan sa maong Dakbayan. Matag tuig ng atangan di lang sa mga taga-Naga apan sa mga turista ug Sugboanon ang tinuig nga kompetisyon sa Dakbayan sa Naga. Sanglit nagsalamin man kini sa maaninot nga mga talan-awon ug kasidlak-sidlak nga kahayag nga mo'y hingpit nga makakompleto sa pagselebrar sa Kapaskuhan. Gikan ang Dagitab Festival sa sugang Dagitabnon kay nailaman ang Dakbayan sa Naga nga mao'y nahimutangan sa mga power plants nga mao'y nagsupply og kuryente sa Sugbo ingon man sa kasigbit nga mga probinsya. Nagkalain-laing mga hayag nga presentasyon inubanan sa mga naggilak-gilak nga costumes ang gipasundayag sa Dagitab Festival 2015. Karong tuiga, napulo ka mga contingents nga gilangkuban sa nagkarayang tunghaan sa Dakbayan ang misalmot sa tinuig na nga kompetisyon. Si Naga Mayor Val Chong mibutiag nga ilang gipaningkamutan nga mapalambo og maayo ang maong kasaulugan ug nagmapasalamaton sa tanan nga mihatag sa ilang suporta. Kay pugdako sa kooperasyon sa tanang tao gyud sa Naga. For every contingent gani 100,000 ra gyud ang financial assistance sa atong local government. Pero ang Naga National High School mao'y nahimong grand champion sa gipahigayon nga stage showdown. Gisundan usab sa tribo panaghiusang pamilya nga gikan sa Barangay Inayagan ug ang ikatulo mao ang Lumad Balirongon sa Barangay Balirong. Si Chong nang hinaot nga magpadayon matag tuig ang kasaulugan kay kini ang katapusan niyang festival isip amahan sa Dagitab Festival. Well, ako sa tinud-anay, we have started this. And I just hope na the next leadership in this
City of Naga will continue to pag nourish ani aron mo palambot pagyon og mayo. Human sa festival, gipahigayon usab dayon ang fireworks display. Ug mao kadto naglangkob sa atong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika subanikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Sera ang atong word of the day nagkanayon. Mamili og gwapo unya di siya gwapa #ambisyosa agay. What a Christmas message, Atty. George. I know, right? But kita uban sa pamilya nato sa TV5, no? Yes. Kita nakigduyog sa atong mga kaigsuonan sa pagsaulog sa usa ka malipayong Pasko. It's tomorrow, but tonight, as Filipinos, we start Our celebrating for our Noche Buena. Aduna untay pagkaon matag lamisa karong gabi una. So we wish you a good time and a happy time with family and friends. Merry Christmas, Merry Christmas. to one and all. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kaya di lang kutob sa balita. Action! The little child in a song, like girls and boys and Yuletide toys.